Would you respect ang Kapitan Nakwa, akong parinte diya sa San Agustin? Unsay nahitabo atong panahon na nga eleksyon 2019. Di ba nagkagubot nga nagrally ang kampo ni Mayor Joseph Cagas sa San Agustin? Nay nang labay og bato nila dito. Ha? Unya si Kapitan Nakwa that time abanti. Isa ito yung kandidato ni Kap ato si Ermo ba o si Llanos. O di ba? Kay naay yung mga kapitan niya nang lihok ato nga dili gyud padaugon si Mayor Joseph Cagas atong 2019. Naglabay, nagbato, nagrally, panglabay bato, tiaw mo na. Gubot kaayo. Ha? Tapay uban mga kapitan, hulgaon ng mga butante nga dapat dili butaran sa Cagas. Grabe kaayo. Pero unsay na itabo? Pagkadaog ni Mayor Cagas, nagdumot ba siya? Nagdumot ba siya itong mga pangitabuan na? Wala eh. Ipagtagaan pa ng mga proyekto ng mga kapitana. Bago na ko isgutan ng tag 300,000 na financial assistance para sa mga barangay functionaries. 300,000 pesos. Nga, himuon pa yun ng 500,000 pesos. Kamo nga mga functionaries na naminaw karon, congratulations sa inyo ha, kay ingon ini ang atong gobyerno. Ha? Naay upat ka mga barangay out of 26 barangays in Digo City nga wala maapil sa tig 300,000 nga ayuda para sa mga functionaries gikan sa LGU Digos. Atong sayron kung nganong wala maapil ning upat ka mga barangay ug unsa ni nga mga barangay. Ang uban manggod kay para man makapandaot lang yon, kay wa kuno sila giapil na mulitika kuno ang atong mayor. Ang tinuod din na mga higala, sila mo'y namulitika. Kuni nakadaot lagi, mangita yun og kanang bigil sa mayor. Unya, ang atong mayor, wa man yun ito na ipili, oy. Kabalo man mo ana, unsas Mayor Joseph Cagas, wa yun na ipili. Ang iyang gingon 300,000 nga ayuda para sa mga functionaries alang sa 26 ka barangay. O napaday pamulitika na. Karon may bala na itong anong wala ni naapil ning upat ka mga barangay o unsa nga mga barangay ni. Alright? But before that, ako sang i-anunsyo kaninyo nga first time sa kasaysayan sa syudad sa Digos, nahitabo lang karon nga panahon ni Mayor Joseph Cagas nga dunay honorarium ang mga barangay tanod o kining mga lupon tagapamayapa. Diba? Karon lang sa panahon ni Mayor Joseph Cagas, kadaghag mga mayor nga nilabay nga anong wala man na nahimo oy. Ha? Kung ako'y tanod, kung ako'y miyembro sa lupon tagapamayapa, katong mga nagduha-duha, kung naaman, mag-Joseph Cagas na po eh. Katong mga nag-alanganin pa din ha. Ano man, pila ka mayor ang nilabay aning syudad. Wala gina sila nakahimo ana nga matagaan o pagtagad, matagaan og honorarium ang atong mga barangay tanod o ang atong mga miyembro sa lupon tagapamayapa. Wa sila tagai og insakto nga pagtagad sa kanhi administrasyon. Karon lang ha. First time in history nga natagaan og pagpangga og pagtagad. Kung naiuban din na nga diskumpiyado, nangitag ebidensya, tanawa lang ninyo ng akong post. Scroll down lang, kay ginabalita man na to na. Makita ninyo, doon naging pag-release
sa ilahang mga honorarium. Alright? O, karon lang na. Partida. Napay partida. Nahimo na nga naa pag yung pandemic, tiaw mo na ilalim. Ang ubang gobyerno, ubang nga mayor, gihimo nilang rason ang pandemic para di sila kalihok. Gihimo nilang rason para nga naa sila'y ikarason sa mga tao kung anong na yung mga butang nga wa nila mahimo. Pero nahimo ni Mayor Joseph Cagas. Partida ha, pandemic ta karon, kung kanos-an nagka-pandemic, karon pagyod nahitabo nga nagka-honorarium ang mga tanod o miyembro sa lupon. Diba? What am I trying to say? Si Mayor Joseph Cagas, lahi argyod. Gigampanan niya ang iyahang trabaho, nga gigamitan niya gunahuna, gigamitan niya kasing-kasing, kung unsay mas makaayo. Wala siya nagunahuna og pagpangawat. Muna din na. Kay ang usa ka kuan opisyal nga dili magunahuna og pagpangawat, naagi budget nga mahatag, naagi proyekto nga mahimo. Wala nagunahuna og pagpangawat. Nahimo gud na natagaan na alukitan og pondo para sa mga honorarium sa tanod og lupon. Nalagi kwarta lagi. Nganong na-raise ang standard sa kanang paghatag og scholarship sa atong syudad sa Digos nga gikan sa 3 million nahimong 30 million. Kadako og diferensya ana. 30 million ha, gikan sa 3 million nga budget sa usa ka tuig sa scholarship program, nahimong 30 milyones, kalayo og diferensya. Nganong nahimo man lagi? Kaya nga tong mayor, dili kawatan. Dili kawatan ang atong mayor. Tanan posible, katong sa surplus lang daan, surplus, pasabot ang surplus, katong mga nabilin nga kwarta. O sa gihimo ni mayor kay transparency ang atong mayor, gitawag niya tanang kapitan. 26 ka mga kapitan, apil ang mga pipila ka mga department heads, no, mga budget, treasurer, planning, ipatawag, mao ni surplus nato sa Digos, ato ning apuron. Kung sa ingon ni Kapitan Wantoy, uyawa ning mayora sa una pa lang daan ingon ani ang atong mayor, wa na lambok na kay ang Digos. Ngano man gipakita sa mga kapitan ang kwarta, apuro na to ni, o ikaw kapatagan, mao ni imo project ipangayo, o imuha ni. Ikaw barangay Zonto, mao ni ang imo project ipangayo, tanawan ng Galyarde pohon dina, butangan na nag-drainage dina. Murag diha gikan ilaha attorney mayor, gawas na diha sa may highway sa Kram. O imuha na din na. O ikaw barangay Ruparan, mao na imong gipangayo, o imuha na. Tanan natagaan, o ikaw Tiguman, o kanan din na imong gipangayo din na sa Kuan, Lower Tiguman, kanang sumpay sa Lapu-Lapu padulong lapos dito Lower Tiguman, kay pasimintuhon man na diha, o kana simintuhon na diha sa Cagas Village, Latasa Village sa Tiguman, ala simintuhon na din na. Adili na sa surplus ha, kanang sa Cagas Village. Ako lang gikuan ba nga ang surplus sa city government giapod-apod sa 26 ka barangay. Ano ako nang gisulti? O sa ingon ni Kapitan Torion, Kapitan Wantoy Morales, nga mga mga abante mangid kay na karon nagkagas na. Ingon nila, kining administrasyon, ang bag-o nga administrasyon, bag-ong politika. Kay nga naman, ang karaang politika mga igala, kung naagani kapitan niya, dili imo, behind you ka sa mga kalambuan. Behind you ka.
Muna'y tinaraan niya politika nga giguba na ni Mayor Joseph Cagas. Kaysa una, ang ipatawag sa kanhi administrasyon, katulamang mga kapitan niya ni suporta nila. Pero katong mga kapitan niya ni suporta sa mga Cagas, dili apilon. Kung buhi pa lang si Kapitan Abanggan sa Zone 2, makapamatuod yun na nga behind kay sila sa mga kalambuan gikan sa City Government of Digos. Mo nang ugna sila pangayoon dito sila kang late Governor Dodo Cagas sa Kapitolyo. Pero unsay gihimo ni Mayor Cagas karon? Gihimo ba niya na nga dili niya ipatawag ang mga kapitan niya, dili iya? Wala niya na himua mga bay. Ug maunay tinuod. Kisa iyang gipatawag tanan. Daghan mag-abante nga mga kapitan. Patawag niya tanan. Namang kita makakita, makasaksi man kita kada meeting, kada patawag niya sa mga kapitan. Inamigo nga pagtratar ni Mayor. Bisan pag nakabalo si Mayor anak, giunsa na siya ng mga kapitana atong panahon na. Oh, would you respect ang kapitan Nakwa? Ako parinte diya sa San Agustin. Ay buntag ni mo din na kapitan. Usay na itabo atong panahon na nga eleksyon 2019. Di ba nagkagubot nga nagrally ang kampo ni Mayor Joseph Cagas sa San Agustin na nang labay og bato nila dito? Pagkadaog ni Mayor Cagas, nagdumot ba siya? Ipatagaan pa ng mga proyekto ng mga kapitana. Ipakita pa hinuon kung unsay mga transaksyon sa city government, unsa nga mga pundo nga ato ang bahin-bahinon. Nanuman unsay ingon ni Mayor, manaman to. Anak mo ginang politika, karon kay ni daog man ta, mihural man ta, nanumpa man ta, nga manerbisyo ta sa tanan. Gihimo lang niya ang iyahang gipanaad. Gihimo lang niya ang iyahang panumpaan. Lahi ra gyud ni nga mayor si Mayor Joseph Cagas. Tanan mangayo og tabang. Dili nakapangitaan og unsa bay mga ilhanan nimo dinha. Dili nakapangitaan tato bakaha dinha. Dili nakapangitaan og kanang mga sinyalis baka dinha nga butante kaniya. Walay pangitaon yung unsa pa dinha. Ha? Ang pangitaon na lang kung unsay gipangayo sa kuan sa gobyerno nga mga requirements. Wala na ilaing requirements, gawas anang certificate of indigency, gawas anang medical abstract, gawas anang kanang mga resita. Wala na ilaing pangitaon din na nga usa pa nga mga card din na. Nga nagpamatuod lang nga ikaw butante o ilhanan ka din nga nibutar ka ni Mayor Cagas. Wala. But pasabot mga higala ang tabang sa city government para sa tanan. Mibutar ka man o wala. Wala ka man mibutar o nandaot ka man niyag taman sa ginhawa para di lang kadaog Joseph Cagas, dili pasudlon kung magrali-rali o magpulong-pulong dahil sa barangay. Labayon pagbato, ulgaon pa mga butante. Wa na nagitan-aw ni Mayor. Kung na'y tinuod. Ang point na ko mga higala, dili na magdumot si Mayor. Di na magdumot. Pabitaw gani nga kutob sa kong mahimo, dili ko mudumot o di ko makik-away. Kaya gipang atake naman ganyan kong sugod anang ubang mga announcer. Yatake naman ganyan tagsugod. Ha? Dili ko mubalos kutob sa mahimo. Kaya nga naman, para mangyapong istorya ha. Mag-away mi ana. O kisa man ang mga anonsira nga atong tubagon, so mag-away mi. Say may tabo inig mo daog gyapon si Mayor Cagas. Nya magpildi sila. Oh, mamaray ra gyapon ang Joseph Cagas, nya si Joseph Cagas di man mo dumot. Oh, so magkauban ra gyapon mi. Di ba?
Kung hindi na lang ginanak ko napatulan. Ang importante mga igala, makaibalo mo kung unsay tinuod. Kung sakto ba ng ilahang mga pagpamatigos against ng Mayor Joseph Cagas o dili ba? Ha? Kung mutuo mo anay akong gipasulti, palihog i-share ang atong live, ang atong mga gipangsulti, kay whether we like it or not, mag-eleksyon naman. May buntag Mike, Mayor Joseph Cagas pa rin ako, gikan ni Jinjin. Ayan, salamat kay Jin. Unya natay hangyo ninyo mga kaigsuonan, naamang ko yung mga tarpaulin, makita naman ninyo sa umang mga balay-balay nga naay hugpong Digoseños, no? Mao man ay kanang monay grupo ni Mayor Joseph Cagas, hugpong Digoseños. Ibutang ninyo sa inyong balay, yung gate bakaha sa inyong balay, basta kay makita. Nagpamatuod na kaning ato ang balay, silyado na ni sa hugpong Digoseños. No, silyado na. Butangan na to, nanatay daghan nga mga nakita din hanindot kayo, silyado na. Para pag-abot sa mga kontras politika, magbalay-balay sila, murag, di na ni pwede ni sudlon, kay silyado na. Silyuan na to, ipakita na to nga, kining balayan ni, mauni ang nituo sa liderato ni Mayor Joseph Cagas. Tiaw mo na ilalim mga igala kung ibutang na to sa una, scholarship program. Kung nag-iawag na ko, kamo nga mga ginikanan, no, nga nagkapahimulos. Kay daghan naman yung kaayo ang mga na-scholar karon. Paningog mo, pang-react mo, isulti ninyo ang kamatuoran. Diba? Kay gikan sa 3 million, layo kaayog diferensya. Sa livelihood program pod mga suking tigpaminaw, gikan sa 3 million, gihimong 10 million. Mao nang daghan ang mga legitimate association ang nakapangayo og pangkapital, pangpanginabuhian sa city government. Kay ngano man, naa may budget. Gikan sa 3 million, nahimong 10 million. Nganong hawd si Mayor Cagas anak? Kay siya ang nag-lead sa Room 1 sa Kapitolyo kaniadto. Ang Room 1 sa Kapitolyo na din na naay programa sa relocation site din ha, naay programa sa kanang livelihood program, daghan ang mga programa sa Office of the Special Program sa Kapitolyo. Kung diin, si Joseph Cagas pa ang nagdumala anang opisinaha. Dangpanan ng Room 1 dina sa Kapitolyo, dangpanan na mo nang si Mayor Cagas hasi o bihasa sa ingon ana, kay diha siya naggikan, siya ang nagdumala anang Room 1 sa Kapitolyo kaniadto. Alright? Usapay akong isulti kani pinakanindot ni. Napansin ninyo kadaghan ang mga natagaan sa city government og kuan kining medical assistance. Yan naman. Importante man ang ikumpara na to kay para naay natay basihan. Usaw na itong pagpili kung wata kabalo kung unsay gihimo sa kaniadto. Diba? Kung unsay kabaguhan nagihimo karon kung wala tay komparison ngay moon. Sa una mga igala ang walay lingap ang Digo City. Walay CSPMO ang Digo City. Gilaunch ang CSPMO, sa mini CSPMO, City Special Program, CSPMO, and Management Office. City Special Program and Management Office. Nasi Ma'am Gina sa playo diya. Dagan kay natabangan din na hospital bill, tanan, social services, naapag yung lingap
Sa una, wala na. Wala na sa una. Dito ra sa kuan sa kung sa to sa una nga ang gigahin 1 million lang. Saan man mo ng 1 million? Mao nga tagaan na kag 300, mao tagaan na kag 500, kay 1 million ra di ay usaon ni mo na pag-apod-apod sa mga kaigsuonan nato negosyos. Ha? Kay dito 1 million ra gigahin nila sa isa ka tuig. Mo 300 lang ka, 500 lang ka. Mangayo kag pangresita tagaan kag 500. Kadaghanan pa gyud, wala na yung budget, di na ka matagaag 500. Bantog ra. Karon kabalo mo pila ang gigahin ni Mayor Cagas nga nanatay lingap, nga nanatay si SP mo 20 million. Bantog ra day nasabtan na nako kung anong ang hinatagan na ay pinakagamay, depende magod na palitan katong na ay pang CT scan. Okay? Atong pang CT scan ni Doon Riskua ang iyang pang CT scan na moabot og mga 10,000. Okay? Nihatag si Mayor og 5,000. O tiyaw mo na. Kung sa una pa na ang imong 10,000 dagang kag 500. Ha? Seriously? Imor man ang pamasay, paglihok ni mong asa ka mga itabang, oy. Diba? Kaya ano man, 1 million na may budget. Karon gihimong 20 million. Giraise ni Mayor Cagas ang standard sa public service. Oh. Kung sa pamaya itong una-unaon, wala man ta nagtumo-tumo dire. Kamo nga mga taga-Digos, kabaluman mo. Kita nga mga taga-Digos, lumad nga mga taga-Digos, kabaluman ta. Pareha tong gitabangan nato nga ang iyahang exist nga bill 2,000. 2,000. Wala man yun. 2,000 lisod na kay na pangitaon. Pilay gihatag sa city government, pilay gihatag ni mayor tungod lagi kay naay budget ang lingap, itagaag 1.5. Iyo mo na, pila na lay iyahang pangitaon, 500 na lang. So kung sa una pa siguro na pilay hatag na kay 2,000 nga exist, pilay hatag 300. O mangita pa kag 1.7. O, di ba? Lisod kayo. Pero karon sayo na kayo. Na ay nag-bill og kuan kini ginabalik-balik magyud ako ni. Na ay nag-bill og moabot og 100,000. 200,000. Pilay gihatag ni mayor 50,000. Ha? 50,000. Ana depende na siya. Kung gamay lang imong bill, makahatag po na ang dili po na i-cater tanan para maapod ta at least dakog tabang. Diba? Mo na itong punto na kay 2,000 pwede ka matagaag 1.5. Dili kay 2,000 hatod sa mabot og 100,000 ang imong bill tagaan ra kag 500. Ay panguntahan ng ano man na may alangan 1 million na nagigi-budget sa katuig kung saan nimo na pag-apod-apod. Mo nang luoy kay ang mga taga-Digos, luoy kay ang mga Digosenyos kung butalo ang magdumala sa atong syudad. Butalo o kurakot, sariling pang-interes ang giuna-una. Okay? O sa issue ninyo nga nadungog kang Mayor Cagas kay atong tubagon. Ako na ko'y nadungog pero dili kailangan tubagon kay nga naman. Unaman sila mailad, dili taga-Digos. Kaya mga taga-Digos, kaila. Mayor.